Salmo Kapitulo 86. Pag-ampo aron tabangan. Pamatia in taon ako o Ginoo, og tubaga ako kay kabos ako og walay mahimo. Luwas sa ako gikan sa kamatayon kay ako nagmatinumanon man kanimo. Luwas sa ako kay ako imong sulugoon og nagsalig kanimo. Ikaw ang akong Dios, busa kaluyi in taon ako o Ginoo, nagampo ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang imong sulugoon o Ginoo, kay nagampo man ako kanimo. O Ginoo, maayo ka kanamo og mapasayloon, puno ka sa gugmang walay paglubad alang sa tanang nagampo kanimo. Pamatiya in taon o Ginoo ang akong pagampo, patalinghugi ang akong tuaw sa pagpakitabang, gisangpit ko ikaw sa panahon sa kalisdanan, kay mutubag ka man sa akong mga pagampo. Wala nay laing Dios nga sama kanimo o Ginoo, walay usa nga makahimo sa imong nahimo. Ang tanang kanasuran nga imong gibuhat, muduol ug muyokbo kanimo, daygon nila ang imong pagkagamhanan o Ginoo. Kay ikaw ra ang gamhanan ug makahimo mga butang nga katingalahan. Ikaw ra gayud ang Dios. O Ginoo, tudloi ako sa buot mong ipabuhat kanako ug tumanon ko gayud ang imong mga sugo. Bug-usa ang akong kasing-kasing sa pag-alagad kanimo. Pasalamatan ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing o Ginoo nga akong Dios. Isangyaw ko ang imong pagkagamhanan hangtod sa kahangturan. Pagkadako sa imong gugma nga walay paglubad alang kanako. Giluwas mo ako gikan sa kahiladman sa Siol. Gisulong ako o Dios sa mga taong mapahitason, buot akong patyon sa mga taong mapintas, mga tao nga wala mo ila kanimo. O Ginoo, maluluyon ka og mahinatagon nga Dios, dili daling masuko kanunay mahigugmaon og matinud-anon. Linghi ako og kaloy liguna og luwas sa ako kay nag-alagad ako kanimo, sama sa gibuhat sa akong inahan. Pakita akog tigmaan sa imong kaaway, kaayo o Ginoo. Aron maulawan kadtong nasilag kanako, inig kakita nila nga gitabangan mo ako o gilipay.